5.2 milyon ka mga tawo ang nagtapok sa kadalanan sa syudad sa Sugbo atol sa usa sa labing dakong festival sa nasod. Kini nga numero base sa datos sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CCDRRMO atol sa sinulog Grand Parade ni atong Domingo, Enero 18, 2026. Nasaksihan ang mga world-class nga pasundayag gikan sa nagkadaiyang contingent sa nasod. Lakip nga makita sa kadalanan og sulod sa Cebu City Sports Center, mao ang mga higante nga dunay lawom nga simbolismo. Mabulokong estilo sa mga float nga gisakyan sa mga inila nga artista og influencers. Og may patigbabaw sa venue ang syagit sa mga taong niduyog sa sinulog fever. Taliwa sa unos og trahedya, ang delegasyon sa lungsod sa Asturias nga naapektuhan sa Bagyong Tino mipadayon sa ilang pagpasundayag karong tuiga. Hapit na jud mi unos jud siya kumaayo astang uwan kusog na jud kayo nga halos di na jud mi makon maapil na migbarag sa hangin. Pero nagpasalamat jud mi pumayo sa Ginoo kay bisag unsa pa ka kapoy kadagan sa kusog sa uwan kay nakaadto jud mi og safe sa among gibakwitan. Sa 37 ka mga contingents alang sa Grand Ritual Showdown, duha ka mga dakbayan gikan sa Cebu ug Bohol ang mikabot sa Grand Prize. Grand Champion ang tribu Masadyaon gikan sa Toledo City alang sa Ritual Showdown sa Free Interpretation category. Nga mipalawom sa mensahe sa kahiusahan taliwa sa isyu sa Philippine politics ug fanaticism sa nasod. Pero main point magud sa among gipakita is about unity. Wala mi nang daot sa mga tao nga pagka magigamit ng mga jingles, wala mi. Ang ganahan din namo is magkahiusa lang jud tanan sa Pilipinas. If you can feel the karon bitaw, makita nga nimo sa social media away na yun. And here in Toledo, we want to show the world na ang nagpuyo ka joyful lang unta na bitaw no nega vibes lang yun sa amo, but Giharus pud sa maong lungsod ang pasidungog sa Best in Street Dancing, Best in Musicality ug Best in Costume. Samtang nasakmit sa Tagbilaran City, Bohol ang Grand Champion alang sa Ritual Showdown sa Sinulog Base category. Ang message good sa among performance is how the Boholanons praise Señor Santo Niño. Yang sa Cebu is naa naman kita ato but when we discovered sa Bohol na sila mga raw, distinct na styles nga unique jud siya nga angay jud nga ipakita sa Cebuanos. Samtang misayaw kauban sa Danau City ug provincial capital employees si Governor Pamela Baricuatro isip Festival Queen agig halad sayaw ngadto sa Balaang Bata. Usa sa dakong kausaban karong tuiga mao ang sayo nga pagtak-op sa programa. Dayong alas 8 sa gabi, pinaagi sa 20-minute fireworks display nga mipahinumdum sa matag usa ka nato sa paglaom, pagtinabangay o panaghiusa taliwa sa ngitngit nga atong naagian. Kini si Mark Armas, alang sa Sinulog 2026 sa MyTV, Cebu.